Mga dagway kay karon pa siguro na nihayag. Romans chapter 15 verses 1 to 3. Manindog tang tanan, Romans chapter 15 verses 1 to 3. Nanata? Kitang mga ligon sa pagtuo, kinahanglan nga mutabang pagdala sa mga kaluyahon sa mga huyang o dili kita magpahimuot sa atong kaugalingon. Ang matang usa kanato angay hinuong magpahimuot sa atong isig ka magtotoo. Alang sa iyang kaayuhan aron malig-on ang iyang pagtuo. Kay wala magpahimuot si Kristo sa iyang kaugalingon kundili sumala sa giingon sa kasulatan. Ako ang nadakdakan sa mga pagbugal-bugal nila kanimo. Magampo ta. Makagagahom og langit no namo nga amahan. Salamat kayo o Lord sa imong presensya nga padayong nang lihok sa among taliwala, sa among mga kinabuhi, sa among mga pamilya. Sa nagkatap karon nga problema sa COVID Ginoo. Nagkalain-laing mga mutation ang nahitabo. Nagkangilngig, nagkakusgan, pero walay makatupong kagamhanan sa imong pangalan o Ginoong Hesus. Salamat o Lord nga niya gihapon kami. Libreng nagginhawa sa limpyo nga hangin nga imong gihatag. Og salamat Lord nga dili pagbuot sa COVID matapos ang among kinabuhi. But matapos ang among kinabuhi sa gitakda nimong panahon Ginoo. Salamat kayo Lord sa padayon nga kagawasan imong gihatag kanamo. Panalangining tanang mga gimbuhaton o Lord bisan pa man pagpanglakaw og si bisan kinsa mo'y kahimamat makpakita namo ang kahayag masiran, ikaw ang Dios mo'y padayon nga manglihok og mamuhat. I-bless ang mga pulong ron, maghatag kinig dugang pagtulid sa mga hiwi namong binuhatan. Og magpalambo ni sa matag-usa namo kagugma, pagsalig ug pagtuo kanimo o Hesus. Salamat Lord nga walay makaikyas sa imong talagsaong pagpangumusta rong gabi huna. Unya mong pag-ampong way gahom ang kangit-ngit magsamok sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amo ning madawat og pasalamatan kanimo amahan sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Kitang tanan maingon, amen and amen. Sige daw, pinakakusog nga pakpak para sa Ginoo. Praise God. Mox, minaw tag-ayo ha. Hindi na madunggan siguro ni Ron. Nice kayo ang Carmen, no? Ano na itong, ano to? Nabidyo ng lihok jud ang Ginoo. So kami sa, bless me sa Ginoo, na amo adihang mga kauban, magabi mag-duty na sila magabi Praise God. So karon nga kagabihon mga igsoon na atong hisgutan kining mga pagdasig nga nagluwas sa kinabuhi gikas kalaglagan. Mga pagdasig nga nagluwas sa kinabuhi. Daghan kayong mga pagdasig. May kagdasig tambag. Pero paingon sa kalaglagan, paingon sa pagkaguba sa kinabuhi. Now I tell you, niyantas panahon karon nga ang tanan natong makita og madungog puro mo patay sa tong paglaom, mo guba sa tong pagsalig Ginoo, mo tayog pag-ayo sa atong pagkinabuhi. Gani ang uban nawad ang nagpaglaom. Tungod sa taas na kayo nga lockdown, sirado ang mga establishment, walay mga panarbaho, kakulangan, naa ang kagutom, hagba ang ekonomiya, may mga gera, may mga linog, tanang katalagman niya. Tanan nga atong makita nakapaluya pag-ayo na to. Gani, kining tanan nga nitabo daw mutuok sa atong paglaom. And then wala na kay madunggan nga nindot. No? And that is why karong panahon na, ingon ang Matthew chapter 24 verse 12 to 13, daghan unya ang maluya. Daghan ang mabugnaw sa ilang gugma. Unya sa verse 13 mga igsoon ingon apan ang mulahutay maluwas. Unsaon man para makalahutay ang tanan? Dasig. Dasigon. Unya ang problema kay ang Bible nag-ingon man sa Timothy
chapter 3 nga, mabot ang malisod nga mga, sa katapusang mga adlaw, mabot ang mga malisod nga panahon. Ang tao maghuna-huna na lang sa kaugalingon, sa kwarta o hakog. So unsaon man nato pagdasig sa uban nga ato ramang kaugalingon atong ihuna-huna. Now tan-awa ang list nimo diha sa prayer request. Ang naa diha nga listahan puro imuha. Lord, makasud kog trabaho Ginoo, Lord. Puro imuha. And hopefully na-appeal og lista diha si sister, si ma'am, si sir, si Brad, si kuya, si ate. Nga naman tungod kay kitang magtotoo di ta mabuhing kita-kita ra. Hello? Especially sa mga batan-on, induta to. Pagbasa. Usbo na to, nya, take 2, butangan na to sounds. O di mo sounds atong pakantahan. Especially sa mga batan-on, magbantay gyud tani. Kay usa na lang imong dasigon, siya ra po'y mo dasig nimo. Tit, tit, tit. Unya tanang makapadasig, magkinaunsa ang kalibutan, mahurot na ang tanang litra sa COVID. Na ay alpha, na ay lambda, na ay delta, na ay imyo, na ay mga mahurot na natanan, basta kay ako narako nimo. Wala, nadasig. Nya usahay ra ba mga igsuon ang imong lauman nga mga sulti sa unahan mo day mo guba nimo. Mo day nakapaluya nimo, mo nakapahagba, mo nakapahagsa. Kaganina ang among diskusyon sa third year, kinagrabihan. Sa diyang mag-uyab pa mo bisag 30 pa ka tuig, puro gyud nindot ang inyong makitaan sa usag-usa. Pero mag-usa na mo sa kaminyoon, dito na nimo mahibawaan nga sungayan mo day. Sungayan man pud ko. No? Diha na nimo makitaan nga ang tanan nga dili nimo ganahan na niya ug ang tanan nga dili niya ganahan na nimo. Munang dili ka makahimo sa pagdasig niya tungod kay makalain-lain man ang opinyon na akong wife, sultian mo nako. Ang atong kalibutan mga igsuon mura siya lingin og gamay. Sakto? Unya na diri ang adlaw suhayag ang katunga ngit-ngit. Ang imong asawa naa diri sa ngit-ngit dapit nagtanaw siya sa kalibutan ingon siyang circle. Ikaw pud nga naa diri sa kahayag may kang circle. Tama? Unya siya pud mo ingon siya nga, wow, ang iyang color mura green nga blue nga unsa na. Ikaw pud mo ingon, mao bitaw yang color mura green o blue. Adi ito niya makita kayo no kay ngit-ngit man. And then ang gidakon niya mauna. Pero pagpangutana na, sa may color sa earth. Sa may mo nakita, ingon ang asawa, itom. Ingon po ring bana, taka lang ka, puti. Ikaw ba handa? Ot kag mata. Pag-ilom na, tanawag ayaw, puti lagi. So imagine ang gagunit ko og bula. Ang color sa bula, puti, dire ang katunga, itom. Kinsay insakto ninyong duha? Ha? Insakto mong duha. Munang og walay magpaubos, bungkag mo. Ingon siya puti lagi. Supa lagi atong paliton. Ingon ako sa ayaw na TV lagi. Supa lagi, TV. Puro mo insakto. Pero dapat na usa anak nga mo paubos. Na ay usagyod nga mo paubos. Ang kamong mga bana, ayaw po mag-expect na ato mga asawa mo mangitag paaging ma-okay na ta. Ngita po tagpaagi. Kan ba? Kana ato mga asawa, dili ra na sila mo iyong sorry, pero lutuan ka na. Hello? Sa nanguyab pa ka. Timplahag kape, sakto ra ang kamay, sakto ra kayo. Pero asin gani, di itong nabutang. Magbinyo na, sigurado na ng gubot. Manamang gidiskasan kaganina. Nga dili jud basta-basta maigsoon. I tell you, naa gani mga alagad sa Dios karon nga pika sa social media pa jud mag-away. Mga alagad sa Ginoo nga magtiayon sa social media mag-away. Gusto nilang pahibawon ang 24 oras, ang TV Patrol, ang CNN sa ilang problema.
But I tell you, karong panahon na, dili na ni panahon nga magpalabwanay ta garbo, prinsipyo, panahon na ning mudasig ta. Ug ang ato mga pagdasig, dunay kinabuhi. Naman po yung mga pagdasig nga mupatay sa mot. Abay, ay sige, kuha na imong problema. Tara, tagay ta. Tuok og samot. Gabantay mo, ana. Na, kanang mudasig tas mga members sa itong pamilyang wala, nagapangalagas, Ginoo. Simba ta ba? Kano sa pre ka mo simba? Unya lang, di na ginawa. Grabihang mudasig, gapangasaba. Na? So, karon mga igsuon, ang Bible, Romans chapter 15, gisuwat ni Paul, ngadto sa mga Kristohanon nga nagkatag sa Roma, nga natabunan sa kasakit, mga paglutos, pagbiay. Gidasig sila nga, magdinasigay lang yapon, tas usag-usabi sa ingon ana na ang kabugat o kagrabe kasakit ang atong kahimtang. Sagi kaingon ko na, bisag sa usa ka taon na angkon niya ang tanang relihiyon sa tibuok kalibutan. Pero pag si Kristo wala sa iya, halisod kaayo. Sumudasig ka, imong gamiton nga pagdasig, kanang pulong naghatag kinabuhi. Ayaw ng imong pulong, kaya ang imong pulong tamis karon ugma, sakit, pait. Kaya may rigugan ako, pahulmigasan, palangawan, palamukan, pero pagkaugma, gibiyaan sa ire. Gidala ni mo siya ing anak kalayo. Wa ganin ni mo siya dadag balik. Gibiyaan na ni mo ritso. Sakita kay na guys. So kinahanglang masabtan na itong ayon ni karon. Now, sa Bible mga igsuon, gisulti dito nga, kining mga ligon nas pagtuo. Da ayo ta paggarag, ligon ako, wa pa gani kay gidasig. Wa pa kay gisangyawan. Ayaw sa lagi uyab-uyab, muhilak mo lagi. Bata, uyab-uyab. Kitang mga ligon sa pagtuo, kinahanglan nga mutabang pagdala sa mga kahuyang or kaluyahon sa mga huyang. O dili kita magpahimuot alang sa itong kaugalingon. Ing anak ka selfish ang tao. Imbis nga ang uban mo nang love your neighbor. Love yourself ra kanunay. No? So dili makahimo sa pagdasig sa uban. Nya in verse 2 ningon diha nga dili ra ang imong problema. That is why gisend nako sa inyo hatong ninduta untag kwanto sa laptop parang makita ninyo to diha. Naaman to sa Messenger. Katong akong uncle nga akong gipapray sa inyo ha. Nga naglisod jud sa ayo kay naigo siya sa COVID. Unya milyon na ang ilahang bayronon bill sa ospital wa pa kagawas. Unya na paghapon sa ICU kay kanang maglisod og dakop og hangin. Munang wa may imposible sa Ginoo, ampo lang punta. Amen. Kay dili man lang niingog adtuon nimo dito istorya or adtuon nimo dito hatag og unsay pwede nimong mahatag, ang imong pag-ampo dako na kayo na nga makatabang. Dako kayo na nga makatabang. Unya especially sa panahon karon. Karong panahon na dili na gyud nimo ikaw lang sa imong kaugalingon, dili nimo kaya. Sultian ka nako maabot gyud ang time makaingon gyud kang nanginahanglan di ay kog Dios. Nanginahanglan gyud ay kog Ginoo. So mata ko sa kanato angay nga magpahimuot sa atong isig ka magtotoo alang sa iyang kaayuhan aron malig-on ang iyang pagtuo. So dasigon. Sige lang. Kaya naamang ka ng mga bag-o pa. Siging maigog problema, mabugatan, maluya, yung ana. Unya, dadoni mo siya sa mga pag-ampo, dasigon siya. Pero 40 nakakatuig, unya, yung ana, raghihapon ka, ang tawag ni mo ing-ingon. Kasabot wa ng pulungang ing-ingon? Sa amo, unsa kayo na yung pinulungan na ito? Sa ito, ing-ing gihapon? Sige na lang. Basta kayo nasabtan man ka. Langion. Langion. Nasa verse 3. Kay bisan gani si Ginoong Hesus tan-awa ha, kay wala magpahimuot si Kristo sa iyang kaugalingon, kundili sumala sa giingon sa kasulatan, ako mao'y gidakdakan sa mga pagbugal-bugal nila kanimo. Sa ato pa ang Ginoo, wala niya nagpahimuot sa iyang kaugalingon, ngayon pasidunggal lang iyang kaugalingon, maglipay.
siya maoy nagpasan sa tanang kabugat sa sala sa tanang tao. Siya gikastigo, siya gitamay, siya tanan. Gisagpa, giluwaan, gisipaan, gibato. Pero karon ato ra siyang gibaliwala. No? Sa makadaghang panahon nabuhat nato nga ingon anak mga igsoon. Karon dasigon ka ni Lord. And naunhan ko og post. Gamanya nako tagwali. Nay giingon diha mga igsoon nga even millions or billions of reason nga imong i-reason sa tubangas Ginoo nga Lord, di ko nimo angayang higugmaon kay ingani ko in thousand and million and billions of reason nga moyong kang di ko higugmaan Lord kay ingani ko. Di ka makausab sa gugmas Ginoo diha nimo. Bisan pag unsay imong nahimo, unsay imong gibuhat asa kaniadto unsang sala imong nabuhat. Bisan gugma ang gamay nga nakuhaan og gamay ang gugmas Ginoo, wala gayud na mahitabo bisan sa makausa. Hello? Bisan pag matug ka nakagpako, makalupad na ka? Or malisgisan nakaghasangan, makalangoy na kas dagat, gakinahanglan kas gugmas sa Dios. Ako din ka siya gitsagit, murag isog, pero gikaluyan na pugos Ginoo. Kaya kung wala, impyerno pod ko ron. Kaya kung wala ko pag-uha, wala ko tawga sa Ginoo. Wala ko diripod karon. Munang, ayaw yung, ako rin giigo ni mo ba? Mangigo ka, mangigo. Mano, ikaw kapakaon ako. Alkansi ko, di ko maigo. Nasabta na to. Now, sa buhat mga igsuon, kini si Pablo, gibag-o siya sa Ginoo kay dati man siyang maglulutos. Ang iyang gipapatay nga tinun-an si Stephen. Siya nagpapatay ato. Unya gigukod niya ang mga Kristiyanon samtang nagpadong sila ngadto sa Damascus. Na-encounter niya ang grabing kahayag nga nakabutas siya og nakadungog siyang tingog, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo man ako? Ingon siya, kinsa ka? Ingon siya, ako si Jesus. Kaya nga noon sa imong gibuhat sa imong isikataw, imong nang gibuhat sa Ginoo. Nabutas siya, sukad ato, nabag-o siya. Sa iyang pagkabag-o, nagkadiin-diin siyang dapit og panangyaw pulong sa Dios, nagapriso siya, nag-anod-anod siya sa mga baha, may mga gutom siya, kapila siyang maambusyan, kapila siyang kawatan, kapila siyang mabunog. Pero napadayon siya iyang pagpakiglakaw sa Ginoo, bisag walay mudasig niya, nagpabilin siyang magdadasig. Tungod kay nakasabot siya, unsa siya kaniadtong gikaluy-an sa Ginoo og nahimong Kristiyanon. Nasabtan ba natog unsa ta sa una? Or sama tas Israelite nga lamia manggo dito sa Egypt, wala lamay bayad ang mga isda, wala lamay bayad ang mga pipino. Nga pa daw na sila sa promised land. Flowing with milk and honey, pero ilang huna-huna o kasing-kasing, gapaatras padong sa Egypto. Sorry, J. Naguba na. Joke. Gaatras. Because it took one night for God nga pagauson niya ang Israelite gikas Egypt. But it took niabot og 40 years nga tangtangon ang Ehiptohanong pamatasan, panghuna-huna, pangandoy, tinguha, pagbati, diha sa kinabuhi sa mga Israelite. And sa diyang nakaagi sila kalisod dito sa diserto, ilang huna-huna ang nindot dito sa Egypt. Wala nila huna-huna nga sa dito pa sila sa Egypt, gakaon kag pipino, gilating upo ka. Wala nila ito na huna-hunaan. Ikaw ug ako, karon mo na kalagausam naman nga akong kinabuhi oy ninduta tong sa una kay I am free to run. Pero karon oy, magilty mambutaan eh. Ngana no? Makahuna-huna ka to mga ukira. Sa tinod lang okay ra gyud tanan. Bantay lang kay mga tubang mantas Ginoo. O niya og higugma kas Ginoo latoson, pero di pasagdan ka. Muna iluoy. Praise God. Amen? So, gidakop si Pablo, unya, gidalas niya nangadto kang Felix. Felix to una, no? Festus. Felix, gipatubang siya dito. Si Felix, nakakita siya nga, kini si Pablo way sa. Dalon na pod nila sa lain nga
pangulo, kay basin dito, mapahamtangan na siya, gidala siya ngadto kang Festus. Sakto no? Pero si Festus, wag hapon siya nakita ang sala. In fact, ingon siya, kinitawa na. Ay, wala pa. Human kang Festus, gidala na po siya ngadto kang King Agrippa. Agrippa ba itong pag-abot dito ni King Agrippa, ingon na si King Agrippa, kining tawhana, kung wapa ni nakaapila ngadto sa emperador sa Rome, pwede na unta ning buhian. Pero kay si Paul, ingon man siya nga, murag wag yung ko'y hustisya, ari ko din ay magpahusay, adto ko sa emperador. So that is why nga, dalon gyud siya sa Roma. So ang buhaton, musakay pa sila og barko. Mga barko kaniadto di man fast craft. Walay makina. Hangin lang. Hangin ang mudala nila. Manumano, tingalig ingana, no? Na ay tag 20 kabuk ang mubugsay. Hangin nga, paliros lag hangin. Sa ilang pagbiyahe padung sa Roma, ang tanang mga tao, ang mga sundalo, ang mga piniriso nga kauban ni Paul, ang kapitan sa barko o ang mga tripulante, silang tanan intact sa barko nga nagsugod og lawig padong sa Roma. Pero samtang nagpadayon, nagsugod na sila lawig, gitagbo man sila unos. Sungsungon ang hangin, kusog kayo ang bagyo nga mitagbo nila. Pero sa wala pa na naitabo, niingon na daan si Paul, mga igsuon, nabati na ako nga makuyaw ang atong panaw. Pero, dili sila maminaw ni Paul kay preacher ka Paul, kapitan aning barkuha among paminawon. Karong panahon na, dili, baliwala ang mga magwalalis pulong sa Diyos. Ato tamamati sa mga expert, mga taga-IETF, mga taga-DOH, mga taga-WHO. Kabahin na aning COVID, unsay atong buhaton. Mag-face mask, mag-face shield. Ala, tanan na lang. Mo inom kunutag mga kalamansi. Ninduta ang taog kanang sa mga lalaki na apoy facial paras mata aron di na mo tan-aw sa uban. O niya sa mga babae na apoy facial ang dunggan aron di na ganahan anang chismis. Kay kana mga butangan labaw paras virus. Tinoode. Na? Naguol kayo, hagua, oy, lami na kayong isimba. Labong na isimba, di mo simba. Lami kayo itong sa unang eskwela, bot-bot, mayabas lang. Duwag email. Duwa o Counter-Strike. Wala. Nice kayo itong sa una. Sa tinuod lang, dili nice itong sa una. And that's why we're praying, Lord God, please, ibalik na sa normal. Di na naibalik ni Lord. Kaya ang normal, ang tao, wala kapakabana sa Ginoo. Kanya-kanyang business. That is why sa niaging wali niingon, mga maayong butang nga nakagapo sa tawo. Kaya mga tawo na mga maayong butang mo, hinungdanaan na lang sila kanunay diha, wala na yung panahon sa Diyos. That is why gisarado ni Lord, parang nanay time diha sa Ginoo. And especially sa Bohol, number 1 nato nga source of income sa atong economy, tourism. Gisirado ni Lord ang pultahan sa tourism. Kaya, musakay karong motor, muagi kas mga kalsada, kanya-kanyang diskarte ang tao. Na namaligyag gulay sa dalanon, na maligyag ukay-ukay, na namaligyag kananaang mga sugba-sugba, mga pay-pay-pay, mga huyop-huyop, mga suyop-suyop. Kanya-kanyang paraan na lang, ban-aid. Bugkos-bugkos, pag ginagmay, kay lisod kayo, samaran na kayo ta. Nagbagsakan na, sarado na ang mga resort. Sa usa ka resort, doon ay 800 ka book worker. Sarado na diya, nabinlan na lang og 6 ka worker. Mga driver, nga mo biyahe sila, mulibot sila dato ilang pasuruyon, busgon ang mga mata sa mga terorista. Terorista. Pero wala na, sirado na. Even mga tag-iya sa mga kumpanya nga mga nagabiyahe nga mga sakyanan, o ikaw na lang, duha na lay driver. Imbes nga 30 ang driver, duha na lay padyutihon, puli-pulihon, pagyod. Ang ba mga sakyanan, ibaligya na lang. Ug asa ka mo tanaw, asa ka mo lingi, wa na gyud kay makitang makapabuhi sa imong paglaong. It's the same thing nga nahitabo sa biyahe nila ni Paul.
Kung atong subayon pag ayaw mga igsoon ingon diha nga samtang naglawig sila sa kadagatan gitagbo sila bagyo. Unya ningon si Paul ningon man bitaw ko og namati lang unta mo nako pero wa man sila gatagad. Kay mas lami laging pamation ng naas kalibutan. Ngawa ng mga batanon taga-ag module nag-Wattpad. Kasamong panahon kaniadto katong unsa na? Book of Nabel? No? Inigbasa nimo walay pamahag paniod to, walay panghugas, walay hinayhay, walay siniligan. Gawakat ning balay kay gikag pagmata hangtod 2:00 sa hapon, humnon nakog basa ni. Kayo thrilling na kaayo ni gunit nas pultahan si John. Oh, ingana na. Hut doon ginakanigbasa pero pabasahag Bible. Ngani-ngana dayon. Because we know ang Bible nag-ingon, seek you first the kingdom of God, His righteousness, all these things shall be added to you. Pero atong giuna mga butang para sa itong kaugalingon o sa kalibutan. That is why sa panahos pagtayo og Ginoo di ta kabarug. Di ta kabarug. So, panaw sila. Pero sa ilang pagbiyahe, ang tingog ni Paul dili gyud madungog. Unya ang tingog ni Paul maura bagyo di ay ang tingog nga naghatag og pagdasig nga mabuhi silang tanan. Because you know, doon tayo sa expert maminaw. Na? Itong mga anak, usahay di maminaw. Ingon ang mga gidikanon, anak, si Papa Nimo, lisod na gyud panarbaho na. Ako niya, ako na, idadidara namin. Pagtarong yung eskwela na, ako niya lang yun na, naara na, naka-fall in line na sila. Ampil si Miko, anak. Nga na, example ramek. Suko dayon. So, niya kayong saon man lagi nga, kining atong kasing-kasing, usahay mo, may mugiya na nato. Kaya kanang imong mama, sukat imong pagkabata, hangtod na kidad kag 30, muna gatiman nimo, pero katong nakailaran nimo kus kasimana, maunay imong paminawon. Nakita ta ba? Lami ra ba jud kay nang manulte? Katong giingon nga, siging gadali-dali niya, kana ra bagyong dali og balihon daw, ilad. No? Nya daghan kayong ikasulti nga, makapabuhi mo ng mga girls. Mga mama, ayan po. Hindi ni para ninyo. Mga daga pagbantay mo. Kay tamis pas dugos kung musulti ng mga lalaki. Nya labi na Christian, samot. Moingon dayon nga, mao jud ni ang pag-ampo nga. Mao na jud ni ang tubag sa dugay na nakong gipangandoy sa Ginoo. Nya ikaw na action po kaniya kabalaka, di mura kag. Praise God. Pero pag abot sa unahan, daghan na pa kong mga saad-saad. Kinadaghan saad. Pag abot sa unahan, di ka mo. Nya mag-uyab pa, mo to akong giingon ha? Kanang mag-uyab pa, maabot og tag 100,000 ang gastog date, ginastuhay, ikaw na po'y gasto, ako na po'y gasto, mag-quick-quick ta, mag-faceball ta, manoroy ta, mga unta, mga ligo ta, tanan! And for 7 years, 8 years, 9 years, 11 years, hala, ila tong gihimo. Totalon ilang nagasto? 200,000 na kapin. At the end, nagbulag. Pagtigo mo! Pag naana, pakasli! Ayaw daghan naggasto ng kasal pagkan aratanan. Pag nangabusok pa mauli na mo. Kay mo adto nami sa Boracay, mo adto nami sa Palawan, mo adto nami. Oh, di happy. Happy. Sa di ta maminaw. Na? Nya tambagan og ayo. Tambagan og ayo tanan na mo tambag mga barkada, apil na si Yads. Apil si Yads. Kanang natay namoy mga kailang ingana ba? No kabalo kay Yads, ayaw anak niya Yads, uy. Ingana. Mo apil pagtambag. Tambagan na po ka, ayaw na niya, ayaw na. Hala, imo yung kasing-kasing masunod. Tambagan sa inahan, anak. Pagpaabot lamang, anak, kay naanay giandam ang Ginoo para nimo. Si mama paya. Ayaw payag sukilon ni
Papa ma, kay tingali unya. Mga promise. Ayaw ka bala ka, Shil. Sa sunod adlaw mo, ato ko sa inyo, ha? Akong pahibaw ni mong mama nga andam ko sa pagpangasawa ni mo. Jake. Nadasi ko gayo. Nalipay ko gayo. Ya pagabot sa laing adlaw, nakita na po niyan. Hoy, kabalo kay Yads. Si Arnel ba? Na ako'y nakitaan nga ni Bakride sa iyahang gagakos o gaayo Yads. Yes. Ayaw pasulti, anak. Lood kayo. Kaya di maminaw. That is why makaton at ang paminaw o mga pagdasig kayo. Usahay mga pagdasig, mga igsuon sakit. Pero magluwas ni mo. Maghatag ni mo kinabuhi. Ingon ang Acts chapter 27, katuning time nga naglawig sila. Si Paul, ningos Paul, ayaw kay kuyaw. Pero ang piniriso, ang mga sundalo, at yun sila maminaw sa tripulante o sa kapitas barko kay mao man lagi suhito. Pura kita. Ingon man ang mga doktor, ingon man ko ano yung anira, tuob ra ni. Ihanggab ra nig fresh nga hangin. Ano? Karon di na issue mga igsuog mubo kag ilong or dako og ilong o taas og ilong parehas ka pastor nga ilong ug magdungo kita gyapong buo. Di na issue. Ang problema og ang atong ginhawaon makadaot na. So chapter 27 verse 9, naa pa bata? Ningon diha verse 9 hangtod sa 11. Nagpabilin kami dito og dugay hangtod nga naabtan kami sa panahon nga makuyaw, nakaayo ang pagpanaw sa kadagatan kay milabay naman ang adlaw sa pagtubos. Busa, gitambagan sila ni Pablo. Sa verse 10, mga higala, nasabtan ko nga makuyaw na ang atong panaw ug muabot ang dakong kadaot sa atong karga ug sa barko. Ingon man sa atong mga kinabuhi. Sa verse 11, apan ang kapitan sa mga sundalo mas mituo sa gisulti sa kapitan sa barko or sa tag-iya sa barko kaysa sa kang Pablo. Si Paul pagmostorya siya gikan sa Ginoo. Kining tripulante, kining kapitan sa barko, mostorya siya based on his experience. Na remember nga bisan pag unsa ka ka-eksperto diha sa dagat, sama kang Pedro, mananagat man to, pero gipadalaan sila balod, nga di niya kayang langoyon, munang nitawag siya sa Ginoo. Kini nga kapitan, okay ra niya, gamay ra na, okay ra na, balura, mas dagko pa na. Kaya manggani na mo. Gabi kayo siya ka-confident. That is why gisalikway nila ang tambag ni Pablo. Ayaw gyud tawag isalikway ang mga pagdasig og tambag nga maghatag og kinabuhi. Ayaw gyud tawon mga igsuon. And you know what? Kami mga alagad Ginoo, ang atong mga ginikanan manambag, o kita magtinambagay ta usag-usa, sakit. Pero mao di ay to'y makahinggawas na to. Now, tan-awon nato ang kahimtang nila. Naa sila sa usa ka barko nga gikuso-kuso og ayo sa dagko kayong balod ug di na kaya nilang langoyon. Tanan sila mga expert manglangoy ning mga seaman. Expert manglangoy ilabi na ning kapitan. And of course, kung sundalo ka sa tubig o sa mamala, kamao ka, tama? Pero ang problema kay ang bagyong niabot nila, lapaw man sa makaya nila. Tanawang tibuok kalibutan. Dagan kayo mga maalamon, manggamag, mga tambal. But niabot ning coronavirus nga, tanang expert. Walay mahimo, expert sa economy, dili na nila kaya kung saan pagpabangon. Ang mga expert sa mga medisina, dili na nila kaya kung saan pang medisina. Ang pagkalibrate sa pagkahagbas ekonomiya sa tibuok kalibutan, lisod na kayong bangunon. Karon,
Nagsakay ni sila barko, nga gikusukusos balod. Kita nagsakay aning kalibutan, gikusukuso aning pandemya. Lisod kayo. Okay lang din sa tuwa, kaya napatay, hagunoy, makaon, o magkinaon sa. Pero dito sa Manila, mga igsoon, puro simento. Kit-kito ni mo simento, nahurot ni mong ipon, simento nga pa nahurot. Pero wag gyapon sila naminaw ani mga igsoon. That is why sa pagpadayon nila, grabe jud ang unos. Aritas verse 13. Unya nagsugod paghuros ang hinay nga habagat ug ang mga tawo nagdahom nga matuman nila ang ilang laraw, busa giisa nila ang ilang angkla ug namaybay sila sa Krita. Da okay ra man na, hinay pa man na, okay ra na, makalabang ra lagi ta. Gikuha nila ang ilang angkla ug nagpadayon sila og kanang isla sa Krita, kanang nido. Diha sila na maybay aron dili kay sila sugamak sa hangin. Sible gatago sila nga nagbiyahe. But unsay nahitabo mga igsoon? Tanawa ha? In verse 14, apan wala madugay mihuros gikan sa pulo ang kusog kaayong hangin nga gikan sa amihanan og sa sidlakan. Kanang nag-expect kang maoki na pero mas mugrabe pa di ay. Hello? Ayaw mag-expect nga ang atong panahon magkanindot. Ayaw. Padung nata ang kalibutan nagkagabok. Ang kinabuhi sa tao nagkamubo. Atong buhok nagkahurot. Ngipon na to nagkahurot. Tanan mahurot. Muna ayaw kang expect nga magkanindot pa sa umaabot. Magkanindot lang ang atong umaabot kung ang atong expectation naa sa Dios. Kaya nga undang na ako sa pangandoy para sa kagalingon. Akong pangandoy nga, Lord, ingani Lord, para na si mo ha. Og para nako. The Lord is my portion man. Tapos itong kinabuhi, ulit sa langit. Itong di mo to og langit, na problema po na nila. So, sa verse 14, ay sa verse 15. So, mihampak kini sa barko og sanglit, dili man namo masungsong ang hangin, nagpaanod na lang kami. Og naagani, buhaton si Lord, cooperate na lang. Paanod na lang ka. Kaysa magtuman kas imong gusto, mas dakong disgrasya gyud na. Amen? So nagpaanod na lang sila. In verse 10, gisalipdan kami sa paghitungod namo or nasalipdan kami sa paghitungod namo sa habagatang bahin sa gamayng pulo sa Clauda. Unya, among gipahigayon ang sakayan uban sa dakong kalisod aron dili kami malunod. Gikarga nila kini og unya gikarga nila kini og unya ang barko gihigtan nilag mga pisi aron malig-on tungod sa ilang kahadlok nga masangad sila sa mga sasakayan sa kabalasan sa Sitres. Gihipos nila ang layag og nagpaanod na lang sila. So ang mga tao pag may problema, kanya-kanyang paraan na rin yan. Buti pa sila, nagtutulungan pa sila. Ngayon, wala na. Kanya-kanya na mga tao ngayon. Survival na. No? So, ang nagpadayon, sa verse 18, ingon, nagpadayon pagkusukuso ang kusog nga unos. Busa sa pagkasunod nga adlaw. Gilabay nila sa dagat ang mga kargamento sa barko. Mura ba ka nang, hilanat pa man. Okay ra lagi ni. Pagka maabot pa sa mga adlaw, galisod na lagi ni. Sugod na dayo panglabay itong mga tinigom. Sugod na panglabay ng mga bahande. Sugod na pamaligyag klubinhan kay patambal. Nga na mga igsoon. Sa verse 19, sa sunod pagayod nga adlaw, ilang gipanglabay ang mga kasangkapan sa barko. Grabe, nagkahurot din na sila. Kabalo ka, pag muingon si Lord, ayaw, mugamit siyang tao. Kini si Pablo iyang gigamit, ayaw taglawig karon. Pero sila magtuman. That is why, ang paghimo sa taong pagtuman sa iyang kaugalingong gusto, makapobre niya. Tanawa nila mga sangkapan, gipanglabay. Masuko, magaling tagkawato na itong tanom. Samot na pagkabos panahon, ikaw na voluntaryong manglabay, anak. Tungod kay nagmatinoman nun. Sa verse 20, sulod sa daghang mga adlaw, wala na namo makita ang adlaw ug ang bituon. Og mipadayon paghuros ang makusog nga hangin.
ug sa katapusan nawad-an na kami paglaom nga maluwas pa tan-awa. Hurot gyud sila kawad-ag paglaom. Kasi nagsulti ani si Lucas kasi siya may kasuwat ani. Kuyog man siya ni Paul. Unya si Paul ani lang ang tawong buhi og paglaom. Nga naman sa wa pa siya nigikan ingon si giingnan na siya sa Dios. Paul, at all cost moabot yung ka, ako'y magbuot, maabot yung ka dito sa Roma. So alam ni Paul, magkinaunsa ning barko, magkinaunsa ning pandemya, magkinaunsa tibok kalibutan. As for me and my house, moabot yun may sa gisaad sa Ginoo na mo. Ayaw ta ka paanod. Because you don't know, pwedeng ka nung gabihon na bugtuan ta sa atong gininhawa. Sayang kayo mga igsoon. Sa verse 21, hapit na tamahuman sa introduction. Okay pa mo? Katugo na? Oh, verse 21. Tapos sa pipila ka adlaw, ang mga tao walay kaon, mitindog si Pablo og moingon. Mao na ni atong tema. Ang mga pagdasig nga magluwas sa tawo gikan sa kalaglagan. Nitindog si Pablo. Si Pablo kinsa man siya, tawong dunay pulong sa Dios. Kita, mga Kristohanon ta, wala na si Pablo karon. Ikaw karon ang naay pulong sa Ginoo. Di kay panahon sa problema, ikaw pa'y number 1 na taranta. Na hindi magtotoong ni dungol mo, sister, saan naman ni sister nga. Naunsa naman ni sister nga. Grabe mabuhi pa baka ni pandemya na maron. Imo pong sumpayan, lagi, uy, mga matay, magkata. Hoy, barog! Ikaw kako ang naay pulong sa Ginoo. Ang IATF, ang World Health Organization, ang WHO, ang mga balita, ang ginaghanon sa COVID, mupaluyan nimo, tawo, musulti nimo nga mauna. Pero unsa may gisulti sa Ginoo nimo? Wala na pastor, di na mo ka Bible, gat? Pero mo Bible ba gapon ko? Palit bag usa ka bol nga tuba, Bible. Mauna? So, nidasig si Paul, tanawan ng gisulti ni Paul, mga higala. Kung namati palang unta kamo kanako sa ug wala mulawi gikan sa Krita, ayo kasuko diha. Dili unta kita mahiagom niining tanang kadaot sa kapildihan. Napoy uban nga imong sultian mga igsoon. Tanawa na minaw palang unta ka. Saba di oy. Balik yaw pa ka na ingani na kanita. Si Paul, isulti ni Paul. Kung naminaw palang unta mo mga igsoon niya, si Paul, samtang nagsulti siya, wa ko kabalugon sa tono, taas ba ang iyang tono, pero si Paul nagsulti siyang dunay, kaluoy, o paghigugma sa iyang mga kakaubanan. This time, kung ang mga preso mo'y makaluluoy sa ilang paggikan, karon ang tag-iya sa barko, ang mga tripulante, ang kapitan sa barko, ang mga sundalo, ang mga piniriso, silang tanan luoy. Karong panahon na dili luoy? Luoy kayo tanan, tawo. Bisan mga doktor, magdiaper na lang sila kay dili nila makubo ang ilang mga PPE. Yung mga pulis, akala nyo okay na sila, luoy. Tanang tawron, isog na kayo. Salamat sa usa ka book ni Kawawa. So sa verse 22, apan karon naghangyo ako kaninyo nga dili kamo mahadlok kay waylay usa kaninyo nga mamatay, ang barko lamang ang mapilde. Oh, kalame. Mabagsak ang ekonomiya, magsirado ang mga mag-lockdown, sirado ang mga panarbaho, establishment. Mag-lockdown tibok kalibutan. Walay usa nga ma-damage kay dili lockdown ang gingharian sa Dios. Sa time ni Elijah, sirado ang tanan, 3 years and a half, way ulan. Pero ang katawan sa Diyos, like Elijah, asa gibutang ni Lord, dito tuburan, sa kirit, gihatag pagkaon sa uwak. That is why I tell you, this time, buhia ang imong pagsalig, pagtuos Ginoo, himua siyang pinaka number 1 nimo aning panahon na kay waka kabalok unsay maayo, naapabay maayong mabut ugma. Ayaw jud ka kumpiyansa sa kinabuhi ni Igsoon. Ingon si Paul pagsulti, mapildi ning barko. Pildi na ning atong mga kabtangan, pero walay usa ka kinabuhi nga mawala.
The same thing sa gisulti ni Lord ngadto ni Satanas kabahin kinabuhi ni Job. Ingon siya, Satanas, pwede ni man imong buhaton, pero ayaw gilabti ang iyang kinabuhi. In other words, magkinaunsa man yung mga panarbaho na to, masirado, maunsa diya, pero ang atong kinabuhi i-sustain ni Lord. Amen ba? Ang Matthew 6, kay karong panahon na grabe na balakan, na hadlok, na taranta, na luya. Ang uban, di na mo to, Ginoo. Pero nagpahinumdum si Lord sa Matthew 6, nga nung mabalaka man katanawa si Solomon, bisan sa iyang kadato, wala siya makabaton, o sama kanindot nga biste anang mga tanom. Nga karon ka ng tanom, mabuhi, og malaya, isugnos kalayo. Giatiman sila sa Diyos. Bisan ang mga langgam, wala sila nag-networking, wala sila na negosyo, wala nagbiyahig, isda. Ang mga langgam, wala sila na maligyag, mga haplas, mga, usap pa yan, mga diskartes. Gibuhi sila sa Ginoo. Ingon ang Bible, ikaw pakaha. Ikaw rin naghuna-unang, di na ko love ni Lord sa tinuod lang. You have billions of reason. Ngamayon kang Lord, dili, nagyo ko angayan ni mo higugmaon. But ingnon yung kasi Lord, anak, dili, lagi na ako mapuggan akong gibati ni mo. Mojo na pinakal paglaom nga bisag unsa pa kag love jud kagayo ni Lord bahala di na nimo ma-feel ang love sa imong ginikanan, sa imong igsoon, sa imong pastor, gigugma ka sa Ginoo. Karong panahon na kanya-kanya na. Imbis mag-sharing, wala na, di na mo share sa mga blessing kay parang mabuhi mi, para na ni namo, next day para ni amo. Tinuod lang gigugma jud ka ni Lord. Pangutana sa batanan, Pastor, hapit na tamahuman. Hapit na. Verse 23. Ni si Paul, kanang tawo nga dunay pulong gikan sa Ginoo di na mahadlok. Di gyud na mahadlok. Kabantay mo, pandemya, lockdown, sirado mga simbahan sa panadya. Pero kabalo mo ko sa sige promise ni Lord ani nga church, Isaiah 54, Isaiah chapter 60. Musanay kamug-ayo, mudaghag ayo ang mga kamilyo. Naa diha kabalik-balik. Og ato nang nakita karon kaniadto, grabe mo kayo naman. Ingon pa to ni Samuel. Oh, your church is very big. And then people very few. Very few. Anya kay si Lord man iya man siya mo pabunga, siya mo pasanay, wa tay labot. Amen. Sa verse 23, ingon siya, kay kagabi ang Diyos nga maoy na nag-iya kanako. Si Paul kabalo siyang ang tag-iya niya ang Diyos. Ikaw ug ako di ka pwedeng panag-iyahon ni COVID. Kasi na nag-iya ni mo? Ang Diyos dapat na kay confident, ana. Bahala di ka ang kunon si mong bana, sakdi na. Di ka ang kunon si mong asawa, okay po. O di na ka ang kunon si mong mga anak. Doon ay Diyos nga nag-ingon na nag-iya siya ni mo. Ingon siya. Ang Diyos nga nag-iya ka na ko, umaoy akong gisimba, nagpadalag anghel. Kamong mga balod, relax na mo diha. Kaya di ko ninyo kaya, kay doon ay anghel, mugunit na ko. Amen? Nga nag-ingon, Pablo, ningon diha, Pablo ayaw kahadlok. Usay pulong, ayaw. Kanang nasa imong tapad, talawan kaayo, inaay kahadlok. Kanang nasa imong likod, lingi, inang ayaw kahadlok. Hadlukan kayo. Halano mo, balik pa bakas normal, halam na pa ba katay trabaho? Unsa ka 2022, 2022, napabaya tayo makaon na ani, usaon na lang, oy. Ingon dire ang Bible, ayaw kahadlok. Kinahanglang mo atubang kas emperador. In other words, dili lagi ni mga lunod tani kay nag-ingon ang Ginoo mo abot gyud ko didto. Bisan pa tingali og di imong gisakyan padung luway, basta kay nag-ingon ang Dios mo abot kas luon. Ayaw ka bala ka mo libot ra na. Hallelujah. Praise God. Mo atubang kas emperador og ang Dios sa iyang kaayo moluwas kaninyong tanan. Wala ra si Paul. Dili lang si Paul mo ginang luwason tanan. That is why ingon dito sa Acts 16:31, kung motuo ka lakip imong panimalay maluwas. Tinoo dili. Kana pong motuo ka pamatod ipos buhat. Ana? Onya ningon dia maluwas ang tanan. Sa verse 25, busa salig kamo kay ako
nagsalig sa Dios nga matuman gayud ang iyang gisulti kanako. Si Paul nagsalig sa Dios nga matuman ang gisulti sa Dios. Kita nagsalig ta? Seek ye first the kingdom of God, all these things shall be added unto you. Nagsalig ta? Or ang atong gipangita pag ayo mga igsoon kining all these things shall be added. Katong yung kingdom of His righteousness, bahala na ka diha. Problema na nimo Lord. Kaya kulang. Kulang. Listen to this. Kung muingon gani kang kulang, tan-awa sa ko agwantahan ning malditong dagway. Kung muingon gani kang kulang, paminaw. Bisan pag ang tao na angko na niya tanan. Tanan niyang pangandos kinabuhi. Ako ang pinakadatos tibok kalibutan, ako ang pinakasikat nga sa kalibutan, mas kamao pa kong musayaw kaysa ni Michael Jackson. Mas dato pa ko ni Bill Gates. Tanan nga nasod na hadlok nako, kaya na kong bayaran tanang armis tibok kalibutan. Anong manalipod nako? Ningon dia, when you reach your dream at the very top of your dream, if you don't have Christ, the next thing you do is to jump off. Maabot na nimo ang tanang pangandoy kinabuhi pag wala kay Kristo. Sunod nimong buhaton, muambak na lang ka. Numdume ginag-ayo. Butang dyan na sa imong naahon na igsoon. Amen? Bantayan dyan nato ni. So nagpadayon gyapon, pipila ka adlaw na pa sila naglutaw-lutaw. Nagpadayon gyapon ang huros sa hangin, nagpadayon gyapon ang bagyo para sa atong gikahimtang karon, nagpadayon gyapon ning coronavirus, mas nidaghan pa hinuon, karon og mapangos ang imong ka-careful ka, COVID na ka, kung mapangos imong tuhod, COVID gihapon, sakit imong ipon, COVID gihapon. Nagpadayon. Ingon ang verse 29, diretso ta. Tungod sa kahadlok nga madasmag kami sa mga bato, miarya silag upat ka angkla sa ulin og nagampo nga mabuntag na unta. Kabalo ka og sa gabi di ka katulog, loaded kay kag problema, luha nimo nagagas padong sa imong unlan, wa ka kabalo ko sa imong buhaton, di ka wa kay taong kasuginlan. And magampo ka nga Lord, mubuntag na unta, pero sa pagkabuntag kangit-ngit gihapon ang nasa imong kasing-kasing Lord. Matapos na unta ang kinabuhi. Ing ana na lang. Sila po maupo ni. Imagine na wala ni sulbad. Di na sila makasalig sa usag-usa. Kay kanya-kanya na sila paging malunod yun ni Ron. Munas ginhawa dyan ako niglangoy. Muabot yun sa Pacific Ocean Ron. Sa verse 30. Tanawa ni mga tripulante. Ang mga tripulante buot mo biya sa barko busa. Giarya nila ang sakayan sa pagpasangil nga iarya nila ang pipila kaangkla sa dulong. Plano silang mutakas. Plano silang maikyas. Sa verse 31, apan si Pablo miingon sa kapitan, sa kasundaluhan, ug sa mga sundalo. Kung kining mga tripulante, dili magpabilin sa barko, dili ka mo maluwas. So dapat magpabilin, magkinaon sa ang atong barko diring hisgutan si Jesus Christ. Ang iyang pulong, di ata pabilin. Naamay mo, sulti ni mo pasalaag ni mo, pabilin ka. Now listen to this. Kining tao, maparaan, sa batanan, maparaan. Madiskarte sa buhay. Instinct na yan sa tao. Bisan pa gani bata, nga di ka maong langoy, it's a swimming pool, mo kisi-kisi. Kaya ang tao, instinct niyang mangitag paaging mo survive. Naka-built-in sa kaniya yan. Nga mo survive siya. So maparaan sila. But nag-ingon ang Proverbs 12:14. Dunay gituuhan sa tawo nga insakto nga dalan sa unahan kalaglagan. Da akala nila yung paraan nila nga ibaba na to ni musakay taani mutakas taani para ta mabuhi bahala ning nabilin. Akala nila mabuhi sila adto. That is why si Paul lain na pud nga warning pagdasig, pagbadlong og tambag. Ingon siya, sir, kanang imong mga tawo, sir, pag di na magpabilin dire sa barko, patay na tanan, patay po ta. Nga naman, ang mga tripulante, giginahanglan kayo ni. Sila ba yung expert das tubig? Naa pa batang tanan? What if mahitabo ni, ang atong mga doktor manglupad, mga nurse manglupad na, hindi na may resign na tanan. Mamiya sila sa ilang gimbuhaton. Kaya di ta makaingong, hoy, may mamukadlag ko mong sweldo!
Risky pa ilang kinabuhi, oy. Lahat sila pagod na rin. Basa og singot, adlaw og gabi. Di pagyud makauli, makagako sa ilang mga anak. Kay delikado ang COVID. What if one day, sama ani mga tripulante, may mga layas na may, di na may mo atiman, bahala na, mo survive me after 10 years, patay na tanan, bahala na. Di na may, kapoy na may. What if ing ana ang buhaton? Yung mga hospital, manaog ang mga tripulante, manakas na, kaysa na may mga atiman sa COVID. That is why, pagsugod na mag-ampo, kaya mga talitog atong pangampuan. Sa ngalan ni Jesus, ginhawa! Thank you, Lord. Ikaw na po, ako na po yung pubibi. Naapabata? Karong panahon na, mauni ang atong problema karon. And ang pinakagikinahanglan nato karon ang word of the Lord. You know what? Si Jeremiah na backslide. Jeremiah chapter 12. Na backslide si Jeremiah. Ingon si Lord, pambihira naman to, Lord. 40 years kung nagwali, wagi bisag usang nakabig, bisan pa ang akong papa, pare man unta, nilutos gyapon ako, Lord. Yan isagit siya, kamatay. May pagipatay na lang ko nimo. And then ang Ginoo misulti kaniya niingong Jeremias. Kung nakapaluyan nimong makiglumba sa mga tao, unsa pa ka kung makigukod na kagkabayo? Kay si Jeremias na discourage siya sa mga Israelite nga wala na justice. Puro kadaot yang makita pinatyanay. Israelite pa lang na puro. Naluya na siya ana. How much more inig-abot sa taga-Babilonyang na nagkabayo? Munang giingnan siya naluya kakaroon ng mga tao. Mga kinsakopan nimong badlungon. Samot na siguro mo amot ang usulong na ning taga-Babilonya. Insa kung naluya ka diha sa dapit nga walay kasamok, unsa paghag-adto na ka sa suba, sa nagbulog nga tubig nga mga kasakit nga himuon sa taga-Babilonya. And after that, nadasig si Jeremiah, nagpagamit sa Ginoo, gisuwatan niya si Jehoiakim. Jehoiakim, kinahanglang mo ni mong buhaton. Then si Baruch mo ay nagsuwat. Si Jeremiah mo ay nagsulti. Samtang nagsuwat si Baruch, gidala dito ang suwat, gibasa ni Baruch. Pero ang suwat nga gibasa dito mga igsuon, ang hari na minaw, samtang ang inighaw magbasa, iyang abison og hait nga butang, unya iyang sunugon. Basahon na po, abison na po niya sunugon, hangtod nagkahurot ang suwat. And after that, nisugo dayon ang hari, dakpa si Jeremias og si Baruch. Si Baruch na backslide. Ingos Baruch, why hinungdan? Nagalagan man doon ako ni mo, igor ako ni suwat. Si Jeremias na untay ilay papatay. Nganong apil ko? Si Jeremias na untay dakpon. And si Jeremias nga gikang na backslide. Iyang gidasig si Baruch. Isugo siya sa Ginoo sa pagdasig ni Baruch. Og ang gisulti ni Jeremias ngadto kang Baruch, walay gikuha, walay gidugang. Ang tanan nga gisulti ni Jeremias maora po iyang gisulti ni Baruch. Kaya na to? Ang mahadlok, mga kamusangya, nga agunsa na may gisulti, dali mo, po yung may gisulti. Wisa di ko to, iyan ang problema. Ang problema nga nung mahadlok, ang musangya, kaya wa, takabalog kung sa gisulti, dire. Igor, tama yun, nag-ingor na ba ang Bible, Brad? Pag yun, asa mo kuno dapit? Basahin na sa Bible. Taka, bukas imong may kakaibaw ka sa dapit. Ang imo pang kaaway, may mutug-an mo chapter, verse, o sa book. Ulawan na yun ka. So, ikaw nga niagig kaluya, niagig ka backslide, niagig ka dry sa kinabuhi, kaway gana, sa dihang mabalik kas Ginoo. Gamiton pod unya kas Ginoong mudasig sa mga maluya in the future. Kay kung unsay atong kasinatian, mao man punay ato nga magamit ingon nga hinagiban or tools para sa uban. Niagi kag ingana nga mga pagpangapakyas, makatambag po kas uban, Brad, ayaw gyud kay diha ko gikan. That is why si Jeremias gisugos Ginoo ingnan siya, dasiga si Baruch og dinhita magtapos. Jeremiah chapter 45 verses 1 to 5. Check.
Jeremiah chapter 45 verses 1 to 5. Dinhi na ta mag-closing. So, backslide og ayon ni si Baruk. Luya kayo. Ingon diha. Sa ikaupat nga tuig, nga si Joachim, nga anak ni Josias mao'y naghari sa Juda, gisulat ni Baruk nga anak ni Nerias ang gidikta ko kaniya. Kasi nagsulti, kasi gadikta si Jeremias. O niya, giingnan ko si Baruk nga ang Ginoo, ang Diyos sa Israel miingon. Tanawa ha? Kay ikaw pod, ikaw ning Baruk, ibutang karon ining takna nga ikaw nis Baruk ang gisultian ni Lord. Ya Baruk or Jonas. Bere. Baruk, miingon ka, dili na ako makaantos kay gidugangan sa Ginoo ang akong mga kalisdanan. Naugtas na ako sa pag-agulo og dili ako makapahulay. Luya siya, backslide siya, wa na ipaglaom. Kay tungod sa threat nga ipapatay lagi ni sila. That is why disgrace na kwan siya, backslide siya, naluya siya, kag-give up po na. Why hinungdan? Useless. What's the use? Nga na siya. So sa verse 4, busa gisugo ako sa Ginoo. Kasi gisugo si Jeremias. Sa pag-ingon kang Baruk, gilumpag ko ang akong gitukod. Unsa man ug unsa daw gihatag sa Ginoo si moha pwede niya nang bawion. Nasabtan na to? Kung gihatagan ka sa Ginoo og kalig-on sa panglawas, pwede na niyang lumpagon. Bastag mo talikod na ta sa Dios. And then ingon dia, giibot ko ang akong gitanom. Buhaton ko kini sa tibuok kalibutan. Murag mao ni nahitabo ron. Katong giingon sa Deuteronomy Hebrew chapter 12. Once more. Ngun siya, uyugon ko ang tibuok kalibutan ug dili lang kalibutan apil ang kalangitan. Kinsa katong di mauyog mo ray mabilin. Karon gitay og nag-ayo. Kabalita siguro mo even mga alagad sa Ginoo. Unsa may imong posisyon, ministro ka, bishop ka, pare ka, pastor ka, tagak sa sala. That is why wako'y pake, o ikaw mo'y tigtukod ng mga simbahan. 50 mil na imong simbahan na tukod. Wa, kumpiyansa ka, tagak yun sa salaan. May kabalo mag-unsay gisulti. Kaya kani si Baruk, ga-expect pa siyang mabalik sa normal. Manindot pa ba? Napay panalangin, napay kaayuhang mudangat siyang kinabuhi. But ningon ang verse 5, nagpaabot ka bag mga maayong butang alang sa imong kaugalingon? Ayaw na! Padadaan kog katalagman ang tanang katawhan apan makaikyas ka og dili mamatay bisan asa ka paingon. Ako ang Ginoo maoy nagsulti niini. Enough na kaayo alang kang Baruk. Enough na kaayo alang nimo og nako. Nga ugaling di na mo balik tong kaniadtong hudyakag, kalipay, kabibo sa Chocolate Hills, kabibo sa Panglao, Alona Beach, kabibo diha sa Tagbilaran, kabibo sa mga mall, ug di na to mabalik, magpadayon ang kamatay. Ay kagool! Ayaw kataranta, ayaw kalisang. Nga naman, tungod kay naay saad si Lord, nabisag asa ka, mabuhi ka. Buhion kas Ginoo. And kabalokas, si Lord, pag nasulat sa Bible, tanan nga mobasa ani, ug tanan nga maminaw ani, kung iyang tuuhan ang unsay gisulti diri mahitabo ni niya. In other words, gisulti ni niya ngadto kang Baruk. Pero mahitabo pod nimo sa dihang imong tuuhan tungod kay wala naman sa Baruk, pero si Baruk ug si Jeremias, pero naa ka ug ako ug gisulat man ang Bible para nimo ug nako, dili parang Jeremias ug Baruk. Nasabtan na to? You know what? Kagabi medyo lugmaw ang akong luha. Because di man ko makatog kayo magabi kay maingon man ang magpuli-puli lagi. Usahay siya ra po'y magbantay tibok gabi Kung samtang di ko matulog, magatiman ko sa bata, taon, bataa, wa jud ka problema sa COVID. Ngana lang. Kita wata ka problema sa COVID. Pero naapektuhan ta nga naman. Haptay trabaho.
Ato mga anak, nana mas balay, saba kayo. Kaya di naman maatos ilang mga teacher nga gihimo na itong mga yaya. Piktuhan ta. Nahinumdum siguro mo katong mga nangaging, even last Sunday, ingong ko, Lord, katong mangitag trabaho, makakaplag og trabaho. Kung lisod ron ang mga pultahan, Lord, iyo ka panuktok o pabrihan, pangayog, kaatagan, pangitag, makakaplag, Lord, katong nangitag trabaho, makakitag trabaho. Last night, nag-sharing ang mga papa, grabe nga akong luha. Nga naman, ilang mga testimony, puro trabaho nga gihatag sa Ginoo. Palakpakan na to ang Diyos, anak, mga igsoon. Napay, wala ng testimony. And we have also our young people nangitag trabaho, nakasulod na sila sa trabaho. Nakaingon ko nga, grabe na dyan nga pabor, bisag inganing panahon na. And you know what, tog nakas ginawa kay gikahadlogan. Even Ecclesiastes nag-ingon. Ang mga daotan, magtigom silag bahandi. Apan ang maong mga bahandi, ihatag sa Diyos ngadto sa iyang gikahimutan. Kawawa. And that is why karon dasigon ka sa Ginoo. Gidasig ka. O kay nadasig man ka, himuon po kas Ginoong magdadasig. Pagluwas sa mga tao, nga himalatyon iyang paglaom. Trauma, nagsaka ang alta presyon, nag-high blood sila, nagsaka ang sugar, nagkasakit, na ay mga problemas panglawas. Nga naman, tanaw TV, daot ang mga balita, naghatag kahadlok, hatag kabalaka. Minaw og radyo, daot ang mga balita, mga pagdaotanay kay hapit ng eleksyon. Minaw og mga awit, puro mga maoy awit. Kung ako na lang sana, ang iyong minahal, di ka na sana lalayas pa. Puro na maka-down, makadaot, makaguba, makaluya. And si Lord, auhag sa kadausan nato nga unta na kay gayunan nga kaning akong anak makadungog din ako. Unta mahidangat ang panahon. Nga kining akong anak makadungog sa akong mga pagdasig. Ingon siya kung ang inahan malimot bagyod sa anak nga iyang gikugos. Doon na ba inahan nga kakugos yung anak nga pasuso ni tanaw TV o niya gibuyan ang anak kay ni pakpak? Ingon siya, doon na ba inahan, nalimot siyang anak. Pero bisan pag ang inahan, malimot. Ako nga inyong Diyos, di ba limot kaninyo? He said, no one can separate us from the love of God, nor hell, nor death, nor angels, nor demons, or anything in this world. Di ka makapahimulag, dili ka mabulag sa gugma sa Diyos. Ang problema lang yun, og ikaw kyo'y dili gusto, nagunita ni Lord. Igugmao ni Lord. Because as I said, you can give 1,000 of reason na di nakaigugmao ni Lord, pero ilab man yung kaniyang ayaw. You see? Niingon lang ko, Lord, hikapan na siya, hikapan ni Lord, hikapan ni Lord, hikapan ni Lord. Because sad to say, wala pantanang lakaw o panangyaw. Igo ratang ni pray, Lord, hikapan na siya, hikapan na siya, hikapan na siya. And suddenly, trabaho yung naabot. Kamantay mo? Niyon sang Isaiah, nagsugod na sila tigom. Unya, muduol sila sa kahayag. Ang tibuok kalikbutan, gitikyupan sa kangit niya. Apan si Kristo, mao ang kahayag o ang iyang pulong maglandag sa atong pagkinabuhi. Ayaw lang tagkahadlok mga igsoon. Amen? Ang PAL, Philippine Airline, ni sumiti na sila og bankruptcy ngadto sa World Bank. Grabe na kayo. Ang numero na lang sa kwarta giusob-usob, pero sa tinuod lang, watay kwarta. Pero naatay Diyos. Naatay Ginoo. Remember, ang babae gagunit sa uwel, ingon hulami tanan, nga sudlanan sa kasilinganan. Sulod kamo sa inyong balay sa kwartong panirado, sudli ang tanang sudlanan, gamay ra kayo nga uwel. Unsa may gamay nga naa nato karon, pwedeng mo na gamiton ni Lord. Pwedeng natangtang ka sa kumpanya kay one day ikaw may maghimog kumpanya. Amen? Salig lang gyud tas Ginoo. Kabalog gyud ta di gyud ta pasagdan ni Lord. Nakahibaw jud ka ana. Salig lang gyud ka sa Ginoo. Karong panahon na
Si Lord, dili man mo sa likway na to. Pero bisan si David, ingon siya, Lord, ayaw kong isalikway. Pero kaya na to. Og makadaghang panahon, gisalikway na to si Lord. This time, pwede ba nimong tagaan og laing tsansa si Lord? Anak, sa pamandi ay ang kinahanglan nimo aning kinabuhi. Pwede ba nimong hatagan si Lord og kahigayunan pag-usab? Kaysa panahon karon nga grabe kayo ang kalisdanan. Unsa pa kagrabe kung aning panahon na masalikway usab ta sa Dios. Ginoo mga igsuon na higugma nato. Ato i-close ang atong mga mata, ato ipiyong atong mga mata. Atong awito ning awit, ayaw kog isalikway Ginoo. Simple ra kaayo, ayaw ka og ayaw sa kagtan-og tawo, ayaw lang ka og ikaw ra og ang Ginoo. Bisag asa ka, ikaw ra og ang Ginoo. Walay lain, ikaw ra og ang Ginoo. Ignara siya, Lord, niya ang akong kasing-kasing. Hinlo Ginoo. Ginoong Diyos nga labing gamhanan. Daghan king salamat Ginoo sa imong mga pulong nga imong gihatag kanamo karon. Bisag asa kami. Bisag asa kami mutan-aw. Bisag kinsa ang among paminahon Ginoo. Wala nami makaplagan o Dios nga makahatag pagsiguridad o tinuod nga kalinaw. Among pag-ampo nga ang kanunay ang imong mga pulong. Magbuhi sa among paglaom Ginoo. Bisan pagani sa among mga minahal nga naasla yung dapit, gusto kayo ming makita sila diha-diha dayon. But this time ni amis panahon Ginoo nga dili ing ana kasayon. Basta gilang among pag-ampo nga kami og sila nga ato as alayo imong ampingan Ginoo, maabot raw niya ang adlaw. We pray, Father God, nga dili mi maunhan Ginoo ang among mga minahal sa kinabuhi nga naay mga gipamati sa panglawas. Lord, ipakita nga gamhanan kang mga tubag sa among mga pag-ampo, sa dili pa sila malimbungan, sa dili pa sila mabitik sa kaaway, sa dili pa mawala ang ilang pagsalig, sa dili pa maguba ang ilang pagtuod ya kanimo. Mag-lockdown ni nga yuta pero imong giharian apli kanunay alang namo. Mubagsak ang ekonomiya o Dios, sirado ang turismo dinhi sa Bohol, sa tibuok Pilipinas, pero dili sirado ang imong kamot. Tanan among problema, tanan among kalistanan, tanang pagsulay nagabot sa among kinabuhi, sa among pamilya, sa among minahan. Among isalig o gitugyan diha kanimo Ginoo. Walay usa nga imong pinili imong katawhan nga malaglag sama sa tanan nga nakasakay sa barko nga gisakyan ni Paul. Walay nalaglag ang tanan nga luwas. Hallelujah. Sa imong nahimutangan while naglingkod ka padayon sa pag-ampo samtang awiton ning maong awit. Sige lang, mubo lang nga time. Pakigsultis Ginoo. Diyos ani ang